Maayong adlaw sa tanan nato nga mga kaigsuonan ug sa atong mga higala ug sa tanan nga mga nagasubay niining atong programa ug magpasalamat kita gihapon sa mao gihapon nga pagpasalamat ngadto sa atong Amahan sa Langit tungod sa iyahang grasya ug sa iyang kaluoy kanato ug ang tanan nga mga butang gikan sa Ginoo nadawat nato ang tanang mga maayong butang ug salamat sa Dios tungod kay iya kitang giandaman sa kanunay sa kaluwasan. Mga kaigsunan, tungod nga adunay ginatawag natong pandemic karon, kining atong kaaway nga COVID-19, busa dinhi na lamang kita sa live streaming aron nga mas safety para sa tanan natong mga kaigsuonan, sa mga kabataan ug sa mga katigulangan. Dinhi na lamang kita mga kaigsuonan mag-service o maminaw sa mga pulong sa Ginoo. Ug atong pasalamatan ang Dios nga dunay ingon niini nga mga gadget karon nga bisan pa og dili kita mogawas sa atong panimalay pan makahimo lang gihapon kita mga kaigsuonan sa pag-fellowship. Pinaagi niining atong live streaming o makadungog lamang gihapon kita sa mga pulong sa Dios. Niining kabuntagon magampo kita mga igsuon aron nga pangayuon nato ang blessing sa atong Amahan o ang Espiritu Santo nga maoy maggiya kanato. Amahan, nagaduol kami kanimo niining adlaw ug among gipangayo kanimo ang imong panalangin, ang imong grasya ug ang imong kaluoy kanamo. Labaw gyud Amahan ang kaluwasan nga imong gitagana kanamo. Bendisyon ni Amahan ang matag usa karon nga nag-open sa ilahang Facebook ug nagsunod niining maong live streaming. Panalangin sila ug nagatuo kami sa imuhang gahom nga maoy magprotection sa matag usa kanamo. Amo kining giampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Alang sa tanan mga kaigsuonan karon nga tan-aw kanako mga kaigsuonan nga naa sa ilang kaugalingon nga panimalay, nagahangyo ako kaninyo nga atong humanon gayud kining atong Bible exposition, nining atong pagpaminaw sa pulong sa Diyos hangtod matapos 1 hour lang mani. Og bot na kong i-share kaninyo mga kaigsunan ang plano sa Dios sa atong kaluwasan. Nining panahona gikinahanglan gyud nato ang atong relasyon sa atong Amahan sa Langit. Tungod kay ang tanan nga mga nahisulat sa kasulatan kini dili gayud mapunggan nga kini magakatuman gayud. Busa dili kini makontrol sa tao. Ang mga panghitabo sa kalibutan, ang tanan nga mga panghitabo, dili ni siya makontrol sa tao, dili makontrol sa gobyerno. Mahitabo gayud kini tungod kay kini gisulti ng daan sa mga pulong sa Dios. Ug busa dili na angay nga
Magampo pa kita sa Dios nga paundangon kining mga panghitabo sa kalibutan, kay dili gayud kana siya pwedeng dili mahitabo tungod gay kana siya gi sulti ng daan sa pulong sa Ginoo. Moabot ang panahon nga mas mo sabot pa ang mga kalisdanan sa kalibutan. Mas musabot pa ang mga kagulanan, mas musamot pa ang mga kaguliyang, mas musamot pa ang mga dagkong mga balatian nga moabot ining atong kalibutan. Ug kana dili mapugngan, walay makapugong ni ana tungod kay kana siya gisulti ng daan sa kasulatan. Mutuo man kita o dili, apan mahitabo gayod kana tungod kay sukad pa kaniadto sa history sa atong kalibutan. Matud pa ni Apostol Pablo sa Hebrews nga matud pa niya, that is why we must hold on all the more firmly to the truths we have heard. Busa huktan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Niining panahon na mga kaigsuonan, kung anaa kita sa kalig-on sa atong pagtuo, mas huktan pa nato ug dugangan pa gyud nato ang atong kalig-on. Katong mga nagmaluyahon sa ilang pagtuo, nagmaluyahon sa ilahang pagsalig, ayaw kamo pagluya-luya niining panahona. Ngano man kay niingon na daan ang kasulatan, huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuuran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Ang mga kamatuuran nga atong nadawat mao kining atong nadungog nga mga kamatuuran, nadungog nato nga mga pulong sa Dios. Mao kini siya ang mensahe. Matud pa ni Apostol Pablo, ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel na matud-an nga tinuod gayod ug ang wala magtuman o ang misupak niini gisulutan sa Dios sa angay kaniya. So napamatud-an na sa dugay panahon sa history sa kalibutan mga igsuon nga ang pulong sa Dios nga ginasulti sa mga anghel. Dunay anghel nga gikan sa langit nga mga dili nato makita. Doon na po'y gitawag og mga anghel nga makita nato. Mao kana ang mga propeta ug mga mensahero sa Dios, mga nag-alagad sa Dios. Katong mga ministro sa Dios, mga anghel to sila. Nga ilang ginapasundayan ang mga butang nga mga plano sa Dios mahitungod sa kaluwasan o niadtong panahona gipamatud-an sa Dios nga ang mga tawo nga nisupak niadto ug wala motuman niadto wala gayud makalingkawas o makaikyas sa silot nga angay kaniya. Mao na mga kaigsunan nga ang pulong sa Dios, kung mutuo kita o kung dili, wala na tayo mahimo niana kung imong tuhuan o dili. Apan timan-i nga sa unang panahon
Sa panahon pa sa mga kinakaraanan nga mga panahon, niadtong mga tao nga nakadungog sa pulong sa Dios apan wala sila nagatuo ni ana ug wala nila kini hatagi og dakong pagtagad sa ilang kinabuhi. Napamatud-an mga kaigsunan nga sila gayon nakadawat sa maong hukom ug nakadawat sa maong silot. Busa kaniadto og karon walay kalainan. Kay matud pa sa pulong sa Ginoo nga ngatong Ginoong Jesucristo sukad pa kaniadto karon og sa umaabot siya maula mang gihapon. Busa matud pa ni Apostol Pablo nga kun ang mga tao kaniadto nga nakadungog sa mga mensahe sa mga anghel apan wala nila hatagi kini sa pagtagad ug wala nila kini gituman sa ilang kaugalingong mga kinabuhi, wala sila makalingkawas ug wala sila makaikya sa silot nga gihatag sa Dios kanila. So unsaon man nato matud pa ni Apostol Pablo paglikay sa silot kun dili kita magtagad niining dakong kaluwasan. Matud pa ni Apostol Pablo kung kaniadto wala sila makalikay sa silot. Nan unsaon man pud nato karon sa paglikay sa maong silot nga giingon sa kasulatan nga alang ni adtong mga tao nga wala magtagad. Sa atong panahon karon mga kaigsuonan, sama kini matud pa ni Apostol Pablo sa panahon ni Noah. Nga sa panahon ni Noah, gimantala ni Noah ang plano sa kaluwasan alang sa tanang mga katawhan ni adtong higayuna. Tungod kay ang kalibutan ni adtong higayuna napuno na sa tanang kadautan. O wala na ibisan usa nga mga tawo ni adtong higayuna ang nagatuman, umutuman sa naghatag, wala na'y mga tao ni adtong higayuna naghatag og pagtagad sa mga butang o sa mga plano sa Dios. Busa nakahukom ang Dios ni atong higayuna nga iyang tapuson ang kalibutan pinaagi sa baha. Apan doon na siya gihatag nga plano alang sa kaluwasan. Nga iyang pasabot ngadto kang Noah ug matud pa niya nga ang plano sa kaluwasan mao ang pagsakay sa arka. Apan sa dihang kini pasundayan ni Noah ngadto sa tanang mga katawhan nga iyang gipasabot ngadto sa mga tao nga gikinahanglan gayud nga sila musakay sa arka tungod kay adunay dakong kagubot o adunay dakong paghukom nga mahitabo. Gipasundayag ni Noah ang plano sa Dios sa kaluwasan ngadto sa mga katawhan. Apan ang mga katawhan wala nila hatagi og pagtagad ang mga mensahe, ang plano sa kaluwasan. Busa dili gayud mapugnan mga higala o mga kaigsuonan
ang pag-abot ni adtong maong dilubyo, ang pag-abot ni adtong maong baha nga nitakob sa tibuok kalibutan. Ang earth gitabunan og tubig. Karon gani mga kahigalag, mga kaigsuonan, dunay mga baha nga gagmay ra kay mga baha ikumpara ni adtong panahon ni Noah. Apan dako na kayo ang kadaot nga nahitabo sa matag usa kanato. How much more ni adtong maong baha sa panahon ni Noah nga ang tubig ni takob sa tibuok kalibutan. Nisaka hangtod ngadto sa panganod. Bisan ang pinakataas nga bukid. Karon ang pinakataas nga bukid kanang Mount Everest. Bisan ang Mount Everest, mga higala, mga kaigsuonan, natabunan sa tubig ni atong panahon ni Noah. Naunsa man karon ang mensahe ni Apostol Pablo? Matud pa niya nga ang atong panahon karon sama sa panahon ni Noah. Nga ang Dios naghatag og plano sa kaluwasan nga kini ginamantala sa daghan kaayong mga mensahero sa Dios nga iyang gipanagtawag aron muwali ni ining maong mupasundayag ni ining maong kaluwasan, paagi sa kaluwasan. Nga matud pa ni Apostol Pablo, ang Ginoo mismo maoy unang nagbutyag sa maong kaluwasan ug sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini. So ang nag-una sa pagbutyag ni ining maong kaluwasan, mga higala o mga kaigsuonan, mismong ang atong Ginoo. Sa diha ni siya dinhi sa kalibutan, nagpakatawo. Iyang gibutyag ngadto sa tanan ang kaluwasan, ang plano sa kaluwasan sa Dios. O kini usab gituman sa mga nakadungog kaniya. Kadtong mga apostoles nga nakadungog ni adto sa dihang ang atong Ginoong Hesukristo nisaka na sa langit. Kadtong mga gipangsulti ni Ginoong Hesukristo, kadtong gibutyag ni Ginoong Hesukristo nga plano sa Dios, gigunitan kini sa mga apostoles nga maoy nakadungog ni adto ug ila usab kining gituman ug ila usab kining gibutyag hangtod niabot sa atong panahon karon. Busa wala maputol, mga higala, mga kaigsuonan, ang mensahe sa kaluwasan gikan pa ngadto kang sa mga apostoles, gikan pa ngadto kang Juan Bautista, hangtod sa mga apostoles ug hangtod nga niabot sa atong panahon karon 2020. Wala maputol ang mensahe sa Dios, ang plano sa Dios nga kaluwasan. Ug kini, mga higala, nilangkob sa pila ka libo ka tuig. Ug wa gayud kini mahikalimti sa mga tao nga gisugo sa Dios. Hangtod niabot sa atong panahon karon, nakaabot sa atong igdulungog, apan anaa kanimo ug kanako kung kini ba atong hatagan sa pagtagad, mga higala.
sa atong panahon karon, matud pa ni Apostol Pablo, sama sa panahon ni Noah. Nga niya itong higayuna sa dihang gibutyag ni Noah ang nadungog niya sa Dios nga plano sa kaluwasan. Ngadto sa mga katawhan, apan ang mga katawhan wala maghatag og pagtagad niini. Busa matud pa ni Apostol Pablo, sama sa nahitabo ni Noah nga ang mga tao sa atong panahon karon wala na'y panahon aron maminaw sa mga mensahe sa Dios. Ug ang Dios naghatag og mga pamaagi sama niining mga live streaming sa telebisyon, sa radio. Kaniadto mga higala sa panahon ni Noah, wala pa may mga computer, wala pa mga radio, wala pa mga gadget nga sama sa atong panahon karon. Busa sa panahon ni Noah, kinahanglan nga moadto gayon si Noah sa usa ka lugar, niya dito tapokon ang mga tao, iyahang sultihan sa plano sa Dios. Sa panahon nato karon mga igsuon, wala na kitay ikabaliban nganuman. Tungod kay naa na tanan, dili na kita makahimo, dili na kita makaingon nga wala kita makadungog sa plano sa Dios. Dili na kita makapamalibad nga wala ko nakahibalo, wa ko masayod ni ana. Matod pagani sa ato ang balaod, ignorance of the law excuses no one. So dili na kita makaingon nga o ignorante kita ni ining plano sa Dios sa atong kinabuhi sa kaluwasan. Nasayod na kita sa kasing-kasing sa Dios, nasayod na kita sa mga plano sa Dios, apan anaara kanimo ug anaara kanako kung unsaon nato sa pagtagad kini sa atong kinabuhi. Kung sa atong panahon karon mga igala ug mga kaigsuonan, daghan ang mga tao nga wala magtagad niini, apan dili unta kita musundog og mapareho kanila nga wala maghatag og panahon sa tagad mahitungod sa mga pulong sa Dios. Alang kaninyo karon nga naminaw kanako, nagpasalamat ako sa Dios nga kamo naghatag og panahon niini. Ang adlawng Domingo mga kaigsuonan, kini adlaw gayud nga angay kitang magtagad, angay natong hinumduman ang plano sa Dios sa atong kaluwasan. Apan subong usab mga kaigsuonan nga palandungon nga daghan kaayo ang mga tawo karon nga bisan sa adlaw nga gitagana nga unta kita magkahiusa sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios, apan wala nila kini hatagig pagtagad. Hinunua tuwa sila sa mga laing mga butang, mo'y ilang gihatagan og panahon ug ilang gikalimtan ang panahon sa pagbulay-bulay
paghinumdum sa mga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Nganong duna may plano sa kaluwasan? Tungod kay dunay umaabot nga dakong hukom. Dunay umaabot nga ginatawag sa English og judgment. Busa, tungod ni anang maong judgment, before it happens sa judgment, naghatag ang Dios og plano aron kita makalikay og dili mahiapil ni anang maong judgment. That's why usa ka mahinungdanon kaayo mga higala ug mga kaigsuonan nga atong hatagan sa pagtagad aron masayod kita sa mga pamaagi nga kita makabaton og kaluwasan sa umaabot nga hukom, dakong hukom. Ug kini nga kaluwasan mga higala mga kaigsuonan, naa kini anaa lamang kini sa atong Dios. Naa ni sa iyaha. Siya ang naggunit ni ining mong kaluwasan. Pinaagi sa iyang grasya. Busa, dili nato kaya nga kita mooy magbuot-buot sa pagluwas lang sa atong kaugalingon. Pinaagi sa atong mga maayong buhat, pinaagi sa mga atong mga kaugalingon nga pamaagi. Sa panahon ni Noah, ang mga tao doon na sila'y kaugalingon nga mga bangka. Doon na sila'y kaugalingon nga mga sakyanan pandagat. Apan wala kadto makaluwas sa ilaha. Kaya ang kaluwasan ni adtong panahon ni Noah, usa lamang ka bangka, usa lamang ka arka. Apan ang mga tao sa ilang pagtuo nga maluwas sila sa ilahang kaugalingong mga binuhat nga mga bangka, apan napakya sila kay dili nila kayang luwason ang ilang kaugalingon sa ilang kaugalingong mga buhat. So sa atong panahon karon, dili nato madipinsa ang atong kaugalingon nga kita maayo ba, buutan, manggihatagon, dato, pobre, dautan ug maayo. Dili nato madipinsa atong kaugalingon niadtong mga butang nga gikan kanato. Kay ang kaluwasan dili kini gikan sa atoa, ang kaluwasan gikan kini sa Dios. Ug kini ihatag sa Dios sa matag usa kanato sa dihang makita sa Dios nga kita nagpatalinghog o sa dihang makita sa Dios nga gihatagan nato og pagtagad ang iyang panahon, ang iyang mga mensahe. Muna pinaagi sa iyang grasya, sa iyang kaluoy kanato, sa dihang makita sa Dios ang matag usa kanato nga nagapatalinghog ug naghatag og pagtagad. Makahimo kita mga kaigsuonan
sa pag-asa. Doon na kita'y pag-asa nga makabaton kitag kaluwasan sa maabot na paghukom. Mo kini mga higalag, mga kaigsunan, ang pulong sa Dios. Matod pa sa pagpadayon ni Apostol Pablo, ako nang kiwason sa Hebrews chapter 2 verses 1 hangtod sa 4, 1 ngadto sa 4, ang Ginoo mismo mao'y unang nagbutyag sa maong kaluwasan. Og sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini. O gipamatud-an usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat og mga timaan sa gahom, nga mga katingalahan og daghan mga milagro. Naghatag usab siya sa mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. So, mao kini mga higalag, mga kaigsuonan, ang mensahe niining adlaw karon. O magmapasalamaton kita sa Dios tungod kay dunay mga access o dunay mga equipment na sama niini nga bisan gidid-an kita sa pagtigom. Labi na karong next Sunday, no movement na pod. So wala na gyoy mahimong panagtigom. Kini siya mapugnan. Kini naka-program na daan nga moabot gyud ang panahon nga wala na'y panagtigom. Apan salamat nga dunay mga gadget o mga equipment, dunay internet, nga bisan walay panagtigom apan makahimo lang gihapon kita sa pagkadungog sa pulong sa Dios. Dili sama kaniadto nga ang mga tao wala may radio, walay internet, walay cellphone, walay walkie-talkie. Wala. Sa panahon sa mga apostoles, lisod kaayo ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Walay preparado nga mga sama niining mga Bible karon panahon. So, apan karon mga higala, mga kaigsunan, sayon, gihimong sayon. Apan ang yawa pod, ang kaaway sa Dios nahimong aktibo sad kaayo sa atong panahon karon. Busa anhi kita dinhi sa Dios. Let us side on righteousness. Dinhi ta mo side sa righteousness. Di ta mo side sa unrighteousness. Dili kita mo side sa darkness. Let us go and side ourselves in the light. Matod pa ni Lord Jesus, I am the light of the world. No man walketh in the darkness. Kung naata kang Jesus, naata sa atong Ginoo, dili kita makalakaw. Walay kangit-ngit ang atong kinabuhi. Mao kini ang mga pulong sa Dios, mga kaigsuonan, o nang hinaot ako nga napanalanginan kamong tanan ug nadawat ninyo ang mensahe sa Dios niini mga takna. Magampo kita. Amahan namo, salamat sa mga pulong nga among nadungog niining kabuntagon, o nagahangyo kami kanimo, Ama, nga imo kaming tabangan nga amo kining mahatagan og pagtagan sa among kinabuhi, o mabatunan unta namo, Amahan,
ang kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Mao kini ang among pag-ampo sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.